atong nakita guys ang usa ka videos nga ilang awat-awat ang gibuhat ni Kristo. O kini usa ka dako nga bugal-bugal. Magisgot magud-tagod og pagpalansang sa cross. Walay lain nga makahimo ato si Kristo ra. O kasagaran sa mga tao nga nag-awat-awat ani, mo ni mga tao nga nagbugal-bugal. Mo ni mga tao guys nga kasagaran ba nag-awat-awat ani kining mga Katolisismo nga wagi ka bang kaagan sa Biblia. O nga makita nato nga mahimong bugal-bugal kay tan-awa gani ng ilaha diha nga mga pagpenitensya. Guys, usa lang sa masubo kaayo nato nga kining makita nato nga dunay daghang mga tawo nga igo ra gyud nga nahibalo sa Biblia pero wala gyud mituo sa Biblia. O usa ni kini sila nga mga tawo nga nagabugal-bugal sa gibuhat ni Kristo. O one day ang Ginoo mohatag og kanang hustisya sa tanan nilang pagbugal-bugal ni Kristo. Atong makita guys nga si Kristo Jesus, gibuhat niya ang sakit nga kamatayon, pagpaantos, gitorture siya before siya gipatay, kay mo to'y kabayaran sa sala sa mga tao. O wala kay passage sa Bible nga kadtong gibuhat niya ang ayan nga awat-awaton himuo nga pelikula. Pero tungod lagi guys sa mga tao nga wagi kasabot sa Biblia, wagi kasabot sa kamatuoran, gihimo nilang bugal-bugal o ngining atong panahon. Matud pa sa Bible guys, pila na naka-dekada ang milabay nga ginahimo nila ang pagpalansang sa cross, pagpenitensya, sama aning ato nakita. Pero nahimong bugal-bugal kay ining uli aning tawanan gibunal-bunalan nila, nagpasad-pasan sa cross, mag-inuma maning tuba. So buti pasabot guys nga tanan nga gibuhat sa tao sa kalibutan nga sayop ang ilahang pagsabot unya mo resulta sa pagbugal-bugal ni Kristo. O nag-ingon ang Mateo kapitulo 7 bersikulo 21 ug 23 nga dili ang tanan nagatawag kanako og Ginoo makasulod sa kangharian sa Dios, kundi kato lamang nagatuman sa kubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Matud pa ni Kristo kung maabot unya ni adtong adlaw, daghan unya ang miyong kanang Ginoo dili ba nagpalansang ako sa cross, miawat man kunimo. That is claim guys sa mga tao nga igo ra nga nasayod sa panghitabo pero wala mo tuo. Miingon si Kristo nga miingon sila nga nagdibat sa kalibutan nagpalansang magkukada Biyernes Santo. Di ba sa kalibutan Ginoo nagpasan-pasan ko sa cross, gibunalan pa ko. Di ba Ginoo sa kalibutan nagwali ko, di ba Ginoo nagbilagro ko, nagayo ko masakiton, nagkirig-kirig ko dito. Nagkuan ko, nagbalintong-balintong ko. Di ba Ginoo nagabog-abog ko giyawa dito. Guys, daghang kayo ang mo present ana during the time sa gitawag og last days. Pero moingon si Kristo nila, pahawa ka mo, makasasala, wala ako makaila kaninyo. Klaro og tataw guys, nga kining mga gibuhat karon sa mga tao diri nga nagdaladalas pangalan ni Kristo, sama ani nga nagpasan-pasan sa cross, gibunal-bunalan. Ug uban pa nga nagdalas pangalan ni Kristo sama sa mga Pentecostal nga magkirig-kirig, magambak-ambak, magsayaw-sayaw. Uban pa nga mga bugal-bugal nga gibuhat nila, ginamit ang pangalan ni Kristo. Guys, naagid sila'y maani o niya. Kaya naaman sila'y gipugas. Kadtong mga tao guys nga nagbugal-bugal ni Kristo, nagamit-gamit sa pangalan ni Kristo, pag-abog og yawa, pag kirig-kirig, ingon si Kristo unya sa abot nga panahon. Makaila sila sa kasuko sa Dios niini mga tawhana guys. Mo nang ingon si Jesus Christ, wala ako makaila kaninyo, pahawa kamong mga makasasala. Guys, ang Biblia nagasulti yun nga ang
tagaan sa Ginoo og dako kaayong pagtagad, tagaan sa Ginoo og dakong respeto. Kadtong mga tao nga nagrespeto sa iyang pagkabalaan. Ha? Ingon ang Bible guys nga sulod kamo sa sigpit nga gangaan. Kay halapad ang dalan paingon sa kalaglagan o kini mo igisubay sa kadaghanan. Apan masigpit ang dalan paingon sa kinabuhi og dyutay ra ang nakakaplag niini. Mangutana ako kanimo karon unsa man nga dalan ang imong gisubay karon? Dalan ba nga sayon? Dalan ba nga parehas ani nga nagbugal-bugal? Dalan ba ani nga nagparehas ani nga nagkirig-kirig? Hinumdumi guys, unya sa katapusan unya sa atong gininhawa. Diha na to makita unya kung unsay resulta sa atong gibuhat sa pagpasaga dining panahon na. Pero kung gusto kang moangkon ni Kristo nga imo manuluwas, be serious to Him. Be responded His word. Apply the word correctly what the Bible says. Dawata si Kristo nga imong manuluwas, saligi siya. Ug himoa si Kristo nga usa ka manuluwas o Ginoo sa imong kinabuhi. Para unya sa katapusang ginhawa nimo, maani nimo ang imong gibuhat karon. Kay salamat sa pagtanaw ug mayong pagtanaw.